Mga Korean officials o mga miyembro sa Sugbo Korean community gipatawag ni Governor Gwen Garcia human malakip ang Korea nga adunay kaso sa African swine fever. Gitagalan sila sa gobernador hangtod ugmang adlaw sa paghabwa sa mga pork related products sa ilang mga tindahan. Ano ang report? Sa tigom gipadayag ni Governor Gwen Garcia ngadto sa Sugbo Korean community nga gidili ang pagpasulod sa mga pork-related products gikan sa South Korea. Lakip karon ang South Korea sa 22 ka mga nasod nga adunay kaso sa ASF. Lakip sa Gipa-Pullout ni Garcia ang mga pork-related products sa mga Korean stores sukad Enero nining tuiga. We need really to institute stricter measures in the entry of pork and pork-related products coming from South Korea. Mipatuman na og lakang ang South Korea human malakip sila sa mga nasod nga dunay kaso sa African swine fever. Since then, there were 14 cases of ASF in Paju, Yeoncheon, Gimpo, and Gangwon, the 4 cities and the municipalities. Samtang itataw sa Sugbo Korean community nga ang mga karne gikan sa Sugbo lang ang ilang gigamit sa mga Korean national. Mipasalig usab sila nga mutuman sa lagda nga gilatid karon sa Task Force ASF. I believe advanced protection of the governor's instruction, I believe we have to follow. So Sugbo Korea Association, what we will do, we have to educate for importer or the small grocery owner. Samtang ibahad si Garcia nga mapahigayon og shame campaign alang sa mga establishmento nga mamaligya og pork-related products gikan sa mga nasod nga napiktuhan sa ASF. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.